So, today, we'll be reacting to Astro's comeback stage on M Countdown of Confession. We tried to be cute. 안녕하세요. So, Kaja! Pakit ganun. ba? Ah! Jinjin! Oh, Moonbin. Ah! Nabuhan eh. Ano eh. Gwapo kayo siya. Ako saan na po. Gamo kayo. Baga sa'yo yung black hair. Moonbin. Go po kasi uno. Oh my God. Go, Gigi. MJ! Ay, si MJ pa kay dili ba siya dili si MJ? Nabaniba ko kasi ang hair. Oh my God! Oh my God, guwapo. Saan ka, MJ, oy? Di ba siya dili si MJ? Bako kasi ang hair. Ba siya si Jinjin. Oh my God, ako. Rocky! Rocky, yeah, fighting. Cute siya. Sexy but good si Moonbin ay, no? Sexy siya, no? Mga iba pa mo ko nagagapo ni Unmo. Ah! Ay, gapo ta si MJ dito. Siyempre. Ha? Feel kay niya. Lingidat siya, besh. MJ, oy. Ay, focus na lang yung movie. Gwapo na kayo siya ay. Sexy daw siya, besh. Oh my God. Netflix. Fighting. 안녕. 감사합니다. 감사합니다. 안녕. I'm so shy. Shy.